Good morning, good morning, good morning. Salamat sa Ginoo ning adlawng Martes. Kumusta? Salamat niya ning adlawng Martes atong pasidunggan ug pasalamatan ang buhi nato alias pinaagi sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Madto bitaw sa pulong sa Ginoo na kung aduna kay dulungog pamati or patilinhogi ang pulong sa Ginoo. Bueno di ta maglangan mag-iskuta ta sa pulong sa Ginoo dinhi sa Lucas 8 bersikulo 11 ngadto sa 15. Kani nga mensahe nagisgutay kini kabahin sa magpupugas. Kung atong pamalandungan ng pulong sa Ginoo nagisgot kini sa upat ka klase sa binhi. Una katong binhi nga nahulog sa kalsada o sa dapit sa dalan. Ikaduha katong binhi nga nahulog sa batuon. Ikatulo katong binhi nga nahulog sa sampiniton ug ang ikaupat katong nahulog sa tabunok nga yuta. Unang pangutana, asa kani ining upat? Una katong nahulog sa dapit sa dalan. Unya sa dihang nakapaminaw sa pulong sa Ginoo, abot ang yawa gisakmit dayon kini. So nawala. Ikaduha katong nahulog sa batuon, naminaw sa pulong sa Ginoo, may abot ang mga pagsulay, napildi o wala makapadayon sa pagpangalaga. Ikatulo katong nahulog sa sampiniton, patalinghog sa pulong sa Ginoo, naminaw sa pulong sa Ginoo, nangalagad sa makadiyot. Pero niabot ang mga kabalaka, niabot ang mga problema, kawadon sa kinabuhi. Ang pagsulay, na backslide. Og wala makapadayon sa pagpangalagad sa atong buhay nga Dios. Ikaupat, atong nahulog sa tabunok nga yuta. Nakabati sa pulong sa Ginoo, misulod sa alimpatakan, nihunob sa kasing-kasing, nakagamot, nangalagad na tinud-anay ug namunga. Dunay namunga og 100, adunay namunga og 60, adunay namunga og 30. Ang pangutana asa tani ini? Una, batuon, daplin sa dalan. Ikaduha, batuon. Ikatulo, sampiniton nga kasing-kasing. Ikaupat, tabunok nga kasing-kasing. Kung imong pamalandungan ang una ug hangtod sa ikatulo, kani nga kasing-kasing dili iya sa Dios. Ug ang ikaupat, maulang ang kasing-kasing nga iya sa Dios. Itong kasing-kasing nga tabunok nga andam maminaw sa pulong sa Ginoo ug andam ikinabuhi ang kinabuhing Kristohanon. Usa lang ang iya sa Dios. Kung atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo, nag-ingon nga jutay lang ang makasulod sa kingharian sa Dios. Jutay lang. So asa ka niini? Ang pulong sa Ginoo nag-ingon na sa katapusan dagan unya ang magtaw kanako Ginoo apan wala ko makaila kanila. Ang inailan sa Dios, ang ilan sa Ginoo kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga taas sa langit. Ang tabunok nga kasing-kasing mao kadtong nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga taas sa langit ug kadto lamang ang makaadto sa langit. So igsoon higala kung anaata sa tulo daplin sa dalan nga kasing-kasing, nasa batuon nga kasing-kasing, naa sa sampiniton nga kasing-kasing, iampo sa Ginoo nining taknas kabuntagon nga at pulihan ang imong kasing-kasing ug tabunok nga kasing-kasing aron makapangalagad ta nga tinud-anay diha sa atong buhay nga Dios. Matud pa sa pulong sa Ginoo sa Jeremiah 33:3, nasa dihang muduol ka kaniya, sa dihang musampit ka kaniya, siya mutubag o ipatagamtam diha kanimo ang mga panalangin nga sukad na sukad wala pa gid nimo matagamtami. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon usab nga sa dihang mutawag ka kaniya, sa dihang muduol ka diha kaniya, siya muduol diha kanimo. Pili lamang ang tabunok nga kasing-kasing aron aduna kay maayong relasyon ug lalom nga relasyon diha sa atong buhay nga Dios. Ang Dios magapanalangin sa mensahe, dalaygon ang Dios. God bless us all.